Hello mga kabisaya. Hello mga kabisaya. Ali, uban ko sa Sulu. Ano yan, ma'am? Tayo. Ay, ito yung puro mga white sand mga kabisaya. Pila ka years nakaani na kita diri sa Sulu province. Hello mga kabisaya og welcome back again sa atong part 2 diri sa atong pagsuroy-suroy sa Sulu province. Sa daghan ng utana mga kabisaya kung asa mi nagstay diri sa Sulu, muna mong gistihan ang Sulu Peacekeepers nga cooperative ni siya sa mga pulis dinhi. 1,500 pesos ang rate ani nga room mga kabisaya, tapos napoy for family size o kani mong gikuha is for double size. And then chada pud biya siya mga kabisaya, dili gid siya ingon inana ka modern ang yang design diri sa Peacekeepers Inn, but okay gid kay siya for family, very homey, very accommodating ang mga staff. Anyways, nakita din mi sa mga taga CDO nga Opsilon nga nag-reunion diri. O di ba nagsabay lamig isa ka gabi sa barko mga kabisaya, close ni gid kay mi og take note ha, dili mi kaila ani sa CDO. Og mo ni ang gawa sa Peacekeepers mga kabisaya, as you can see naay kampo sa police, and then naay gate og naay checkpoint gud mga kabisaya. Very safe sa gusto gud mo ani sa Sulu. Naay Catholic Chapel, and most importantly naay mga sari-sari store along the area. Pagawas niyo sa gate na po'y makita ninyo nga mga tricycle nga naglinya nga pwede kay ninyo sakyan kung asa mo gusto mo adto. Ikaduha nga adlaw mga kabisaya og dili kompleto kung dili ta mamainit, and of course atong painit karon didto ta sa Sharas Cafe kay i-try na to ilang kape og bangbangsog, and then apos sila gina-serve diri nga sa tea. Nani lang uso diri native coffee, black coffee. Tapos sapi ko kay nay dudol. Sa Basilan wala ko kitag dudol dito, diri ra sa Sulu. Kaning dudol mga kabisaya, delicacies ni siya sa Maranao ug happy kay ko kay nakita ko dudol diri sa Sulu. Unlike sa natilawan ako sa Pantar, Lanao del Sur mga kabisaya, mas humok siya og chewy. Promise, one of the best panggi-panggi niya akong natilawan diri sa Sharas mga kabisaya, tapos isaw-saw sa kape, grabe gid kay kalami. O kani pod ilang saging nga mura siyang maruya sa tuang butang harina. Nag-order po tag sa tea mga kabisaya nga tag 60 pesos ang serving. Ilang tamo or puso sa tuwa. Yeah. So napos lang empanada di mga kabisaya. Kami ang class mga kabisaya kay magmakaro bitaw ma-taste nimo ang butter or margarine. Tapos gabi siya ka crispy oh. After Sharas mga kabisaya, nagkuha na mi danog ticket para sa Buanga. Og same ra gyapon ang bayad mga kabisaya, 1,000 para sa passenger o 1,000 para sa motor. Og ang motor wala siya libre nga driver mga kabisaya. Around 1 PM on the way na din mi sa Municipality of Luok, then nalabyan na muning Municipality of Talipaw ug muna ilang pinakadako nga mosque diri sa Talipaw. Kaning dalan sa Talipaw mga kabisaya or dalan going Luok Sulu mga kabisaya, mingaw na siya da nga lugar. So kung kamo gusto mo moadto, ayo gid mo ana da gabi or wa mo'y kauban nga taga diha kay lisod kay mga kabisaya, wala ang signal, maglibog na gid mo anak kung asa mo padulong kay narabay dalan diha nga nagway ang porma ba. So basin dito mo padulong, di ba? So make sure gid nga dili gabi mo muanha or namoy kauban nga sweto sa dalan. Anyways, ang dalan gid diri sa Hulo-Sulu padulong sa Luok mga kabisaya, simentado na gyud, wagi kay ika-worry ana kay tsada na gid kay ang dalan, tapos daghan gid kag makita ang mga baka, mga kanding nga mura bitag sila ni tagiya sa dalan, as in ganahan jud kay kag biyahe na mga kabisaya. Tapos ilang balay, maganan ka sa porma silang balay kay kuan gid na siya mga kabisaya, nagitil-til ba inana ang porma dinhi, then basta kuan gid siya kanang probinsya gid kay siya nga probinsya mga kabisaya. Pag-abot na to sa Luok Sulu mga kabisaya, medyo naglain ang panahon o kani yung nakita karon muni siya ang Boulevard diri mga kabisaya. Nindot daw diri kung gabi kay daghan gid kuno ga pamaligya diri magabi, tapos ang lights grabe kanindot tan-awon. Apil gid sa mong plano ang moadto sa Tulayan Island mga kabisaya, pero mikalit gid og kusog ang ulan.
Hello mga kabisaya, finally nakaabot na kita diri sa Luok, Sulu Province. O makita ginyo ko likod mga kabisaya, kung unsa kadako ang dagat, as in open sea na ginawag anytime pwede na kita matog Malaysia, promise guys. O makita ninyo ang daghan nga island diri, no, then puro mga white sand mga kabisaya. Muna siya ang Sulayan Island. Og tungod sa kakusog sa ulan mga kabisaya, nakisilong sa mi sa mga tindahan nga makita diri. Tagal na kayo dito, ma'am? Kami mga 50 years. Ah, dito. Kasi galing kami sa Tungkil. Tapos naggera. Maliit pa yung mga anak ko ganyan pa, oh. At isang ko ang anak ko. Pero dito, everyday kayo open. Oo, baby ko. Dito ako natutulog. Oh, 24 hours. Wow, nice, nice. Kasi dyan ang bahay namin. Oh. Ang badyaw dyan, oh, sa Kaindi Island. Ang Luok Public Market mga kabisaya, doon ra po na diri sa may Boulevard. Og mihapit po ta mga kabisaya kay nangita jud kog makapihan dira mga orasa kay tugnaw na jud kaayo tungod sa kakusog sa ulan. So nata karon sa Luok Public Market sa Sulu Province mga kabisaya. Og kani siya nga public market para na siya sa mga pagkaon, gusto mga pig, gusto mag-snack, gusto mo kaon. Og diri sa Sulu mga kabisaya, daghan kag makita nga product from Malaysia. Pag adto na kong basilan, pag adto na kong Sulu, wa kay makita nga kinilo nga oil pareha sa Cagayan de Oro City nga na kay makita nga 1/4, 1/2 na kilo, pero diri as in bapol dilang oil diri, grabe ka social from Malaysia. Gamay ilang public market diri mga kabisaya, pero nindot tan-awon kay maklaro gid bitaw nimo sila kung unsa sila nagkahiusa, peaceful, tapos friendship kay sila tanan, grabe sila ka-close diri tanan mga kabisaya. Og mahibal-an gid nila mga kabisaya kung dili ka taga Sulu kay lahi gid ang imong gisuot compared sa ilaha. Pero maklaro pud nimo sa ilaha kung unsa sila kabuutan og unsa pud sila ka-friendly o kabalo pud sa mo accommodate og bisita. Nakita po nato ni Kuya mga kabisaya nga nagkamulo og puto sa Lanzones kay para ibaligya. Maklaro ginato mga kabisaya nga wala gid sila naggamit og timbangan dinhi. So diri sa Sulu mga kabisaya, dili sila mahilig og gamit og timbangan. Ang ilang style diri tapok-tapok or tumpok or supot or cellophane. Ano yan, ma'am? Tayo. Ay, tuyong. Pinto. Oh, wow. Magkano? 20. 20 ang isang ganyan? Ah. Wow! Pas nga. O, kasi nga. Nakahay. Sampaw. Diretso lang yan prito? Or ilalagay sa sabaw? Paano yan, Paano yan lutuin? Ilagay ko an. Ay, lube! Wow! Wow! Ginataan. Hi, sir! Guys, grabe katsada ang beach din sa Luok, Sulu. Tanawan nyo guys. Grabe, oh. White sand. Grabe pa kay ka-virgin. So virgin. Dili pa siya crowded. Tanawan nyo nakapalibot guys. Grabe na. Nakita sa remote area. Awan yung palibot guys, grabe.
Naapoy katidya sa unahan mga kabisaya o naapoy na nga ligo karong mga orasa no, pero dili gid siya inana ka crowded mga kabisaya. Wa naman good, hunas na. Dagan na kay shells. Wow. Wow. Grabe. White sand. Minus ka sa langit. Minus 10 sa langit. Focus. Grabe katsada sa ilang dagat diri mga kabisaya. May nalang gyud gani kay hunas karong mga orasa no, medyo naka-timing ta nga makaana dirang lugara, pero kung dili bitaw hunas mga kabisaya, grabe kalawom ning dagat sa Sulu. Grabe mura gyud siya open sea bitaw nga anytime makadto na tag Indonesia, Malaysia mga kabisaya. Nako ang makaani og Sulu, but finally after pila ka years na ko magsama pila ka edad, pero after pila ka years nakaani na kita diri sa Sulu province. O grabe guys, kabalo mo kung develop ng kainin beach diri sa Sulu. Grabe mo, world class ni siya mga kabisaya. Kay tanawan ninyo, grabe pure gid kayong sand. Pure ba? Parang virgin dito kayo ang dagat. Tapos white sand na siya. Padulong na siya dito guys. Oh. The best gid kayo. Yung kabalo mo kay kuan na bi ani open na bigid kayo ang dagat. Ani lawom gid kayo ni siya nga dagat dinhi, pero nice gid kayo basta dili kita siya tao. Makita gid bitaw nimo daghan mga bato-bato guys. Hangtod karon di pagid ko makatuo mga kabisaya, kay years ago isa gini sa gikahadlukan sa kadaghanan sa tua diri sa Pilipinas. Kay kaning Sulu considered gini as the most dangerous place in the Philippines. And finally nakaanhi na gid ko diri mga kabisaya ug free na gid kay ko nga muni-ani sa mga lugar nga gusto na ko adtuan diri sa Sulu. Mga ordinary beaches nila diri sa Sulu mga kabisaya, white sand na. Inana ka grabe. So guys, kung gusto gid mo moani sa Sulu, make sure nga magstay mo 1 week kay para gid ma-enjoy ninyo no, gikan sa ilang mga pagkaon dinhi, gikan sa ilang mga suruyanan, sa mga beaches dinhi, di gid mo magmahay mga kabisaya. Located sa Barangay Tandobato, Municipality of Looc, Sulu Province. Mga kabisaya, kabalo manggita ko unsay history sa Sulu. O kaning military park gibuhat ni to give tribute sa mga unknown Filipino soldiers o sa mga Lopasug warriors. Pagkahuman nato sa military park mga kabisaya, nagdali-dali na po din tagbalik para sa Hulu-Sulu. Pagabot na mo sa Hulu-Sulu mga kabisaya, gidritso na magkuha among gamit sa Peacekeepers Inn. Nakita na mo ning Namaligag Barbecue mga kabisaya nga doon lagit sa public market, tapos naragit siya sa highway mga kabisaya og daghan jud kay namalit nga mga customers. Nagpalit na lang po dayon ko kay grabe kalami gid tan-awon silang barbecue, dayon tag 35 pesos dagko na, tapos ang pinaka-happy nako kay naay white rice lang nga baligya nga upat na lang pud kabuk na bilin. Grabe kadako sa putos nga rice mga kabisaya, tapos 10 pesos ra ang putos, o diba grabe ka barato. Anyways, 8 PM mo larga ang barko mga kabisaya og napami 2 hours nga bakante og wala gid na mo nagisayang mga kabisaya kay ing adto gid mi og Patikol. Nay nagingon sa mga kabisaya, the best daw ang boulevard sa Patikol, tapos daghan kuno kaayo mga pagkaon nga mapilian. Hapit gid mi mawala mga kabisaya, may nalang gitudloan minister nga naagi daw didto mga pagkaon sa Patikol, mo tumidritso gid mi mga kabisaya og wala jud ta masayop mga kabisaya kay layo pa lang daan, maklaro na gid nato ang daghan kaayo nga suga o klaro jud kayo nga bibugi kayo diring kapita. Sayang jud kayo mga kabisaya kay limited hours lang gid itong stay diri sa Sulu mo nang ato gining gibahin-bahin no nga makaani punta sa Patikol. Abi ginako walay kalingawan diri sa Sulu mga kabisaya og nasyak na lang gid ko no nga bibo gid ang gabi diri sa Patikol Sulu. As in bibo jud kayo mga kabisaya, dili lang mga tawsog food mo makita diri, pwede mag-inom, pwede ka mangapi, pwede ka mag-snack,
Pwede na mga calamares, na mga pansit mo makita diri mga kabisaya, o syempre na ice cream. Tungod sa kadaghan pagkaunan diri, maglibog na lang jud ka asa ka mukaon mga kabisaya, o nakatsada pag yun, makita gid nimo ang tibuok dagat sa Patikol. And since kinakapalit naman gid mig para dinner og sa barko na namo kaunan mga kabisaya, gipili na mo nga mag light snack la lang sa mi dinhi, mag coffee, tapos nag-order lang dahil mig mga para pang snack ra gyud. Gi-order na mo ning roasted chicken sandwich nga buy one take one tag 50 pesos nga lami pud siya mga kabisaya. Avocado smoothies nga tag 50 pesos, lumpia veggies nga tag 60 pesos, ug ang paborito nako nga chicken skin mga kabisaya nga tag 60 pesos nga grabe kalami gyud. Of course, ang native black coffee nila diri nga tag 25 pesos. Og diri na siya sa Royalty sa Patikol, Sulu mga kabisaya. I-try na ninyo kung makaani mo diri. And there you have it mga kabisaya. Og mo niya tong last day diri sa Sulu province. I really had a great time. Anyway, muna to tanan na tong biyahe o gatong food trip diri sa Sulu province. So, see you next time.